Wala masayod ang sari-sari store owner nga si Freeland Jake Gilon kung nganong nihit ang supply sa mga binutilyang soft drinks sa Davao City. Bisan sa iyang kumprahanan, wala say supply. Sumala ni Freeland, daghang nangita og soft drinks sa iyang tindahan apan wala siya'y mahatag. Lisod jud karon. Ting pagpingin na taay mig pangitkuan asa may makapalit og soft drinks. Ambot wa pud may kabalo nga unsay dahilan nila nga nganong nagnihit ang ilang produkto soft drinks. Mapugos ko ato na lang katong mga plastic naaman sila ato pero botelya wala jud. Mao na ako ang ginakuan sa kuang customer gina-offer katong mga plastic 1.5. Ingno na lang ko nga pasensya jud wala jud koy mapalit bisag asa ko nangita sa nga tindahan para makapalit og mga binutilya nga mga soft drinks katong mga litro og mga time out. Kami mismo nagaadto sa wholesaler pero ang wholesaler nagakuan na sila sa mga panel. Bisan ang checker og soft drinks dinhi sa 2M Corporation nga wholesaler sa Barangay Talumo nga si Rosie Tumulin nagbutyag nga nihit gyud ang supply sa soft drinks sa pagkakaron. Ay nihit sa pagkakaron nihit jud ang stock sa mga Coke, mga 3 months na ata. Kung naman sila supply mga depende lang pud kung tagpila lang ka case ilang ihatag tungod kay stock nato nihit. Oh, daghan nagapangita. Masking asa na lang maabot, magsigpangita kung nabay may stock kung wala. Dili lang dinhi sa Davao na sinati ang kanihit sa supply sa soft drinks, apan sa dakong bahin sa Mindanao ug bisan sa Central Visayas. Posibleng tungod sa kalit nga pag-usbaw sa presyo sa asukar nga usa sa mga nag-unang sagol sa soft drinks. Mitumaw ang espekulasyon nga kulang na ang supply sa asukar, hinungdan nga hinay ang battling sa mga soft drinks companies. Kaganihang buntag, gisuwayan sa Newsline Philippines nga kuhaan og pamahayag ang usa sa dakong kumpanya sa soft drinks dinhi sa Ulas, Barangay Talumo. Apan wala una kini mihatag og statement kabahin sa sigutan ng issue. Nagpasalig hinuon ang kumpanya nga magpagawas sila og pahayag sa maabot nga mga adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.